Ay mga bay, tuloy-tuloy pa rin ang community quarantine kaya tuloy-tuloy naman ang paglalaway natin. Oh. Naanapunta. Mga unta ninyo, mangga. Taray, bago pa gid ning pinupo no kay lingod pa kaayo ang iyahang liso. Ay kabaw ni ambak. So tagubtob pa ka isa nga tanan. Kamay kayo. Ayun, bagwa. Tapad na ko si Ate Irene. Oh, And her YouTube channel is Ate Irene Vlogs. ako yan. Hi! Hi! Thanks for subscribing. Ako din ma. Busy siya panahi sa kuan mga bay. Kanyang ay mas. Sige, sige. Dalang mas. Naro, tinahi ni Ate Irene oh. Di tamsa day kay nalibat ng organic nga mas. Yang gipanahi. Damsa mga bay ha. Kana bilang kara day. Bilang kara lang. Bilang kara. Pastila ning kinabuhi na to. Raps. Bababay. Ay kibot nalibat I-post, na sabi. sila. Beto sang i-post day. Kana ni bilangkad na. Nabilangkad ng tripod. Pastila na lamang oh. Diri terin pag show na mo man itong trabaho sa una. Ko adaan. Nang bato tag mangga hilingan. Batuon ng silingan. Ma'am, Abihan niya rap. ayaw. Shh. Ambing isa ba? Oh, daraw. Ah. Manaman tagpaniud to so. Nisnak na putag mangga. Bago pa siya nga bunga ba? Naaya di sa mong silingan. Tag-tris ang buk. Kamay kayo. Gani kay tris kay. Migado 12. 12 ang buk. Unya. Wan, dako-dako ra gamay ani. Si Karen di kayo hilig mangga. Ngilo akong ngipon. Nagngilo na. Oh. Idara na bitaw tanong, ngilo akong ngipon. Manik matigulang ka maganan gabog mangga. Mugay giing nanti ka man ay mangga. Wala pa to ah. Ang ganani sudah kong ganahan kanib tong. Apa lisor? Ang taon pang iso. Crispy kayo. Naunsa naman akong cellphone eh. Nga ako itawag ni. Kalayo ko kay live. Mangga kuya rin ni bagong po. Fresh from the punuan pa. Lagi nindot na no kay wala pa gid wala pa gid suba. Pilunit ka na ang kaon din. Oh, wa pa siya bunot. Mga bay. Dali na pagkuha na mo kay depay daghan ah. Ano siya mo tulo mong laway ninyo diha noon. Kuha mo. Ay daghang mangga puno kong plato. Dali ka magsalo sa. Nag-live. Dara oh. Kuya Rene. Shout out kang Kuya Rene sa mga kaubanan diha sa Qatar. Dara, mangga usa ka kaldero. Nagkuhan sa iyang mangga. Kamay kayo. Di ako sa sa kundo ni Ate Irene kayo. Na-board ko sa akong kundo. Na-board ko tuyok.
board, sis ang kundo. Di mo kong mas. Mag-gas lumam na na. No asim challenge. Sila ba? Kailangan di maguba ang naong. Kaog mangga, bisag kung sa kaslom. Dapay wala panit eh. Katilang nga tita Jean ba? Katilang nga mangga. Wa man ko uyap. Ugasi siya imong kamot nak. Ay pagkuha diri oh. Ibuisa ng cellphone. Nindot kayo no, nimo na tayrin ko rin eh. Tinahi niya na. Ha? Isa na sugar? Sugar. Wire? Ba? Mm. Asintod na kuya.